Human nakagawas ang bagyong Aghon sa Philippine Area of Responsibility kagahapon. Usa ka cloud cluster na usab karon ang gibantayan sa PAGASA sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Naimutang kini habig sa may West Philippine Sea ug adunay low to moderate chance nga mamahimong bagyo apan minus ang tsansa nga makasulod kini sa Philippine Area of Responsibility. Kuno galing mamahimo man kining usa ka bagyo bisan kon anaa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility, pakusgon ini ang hanging habagat nga matod sa mga pag-uwan sa western section sa nasod. Ang Central ug Eastern Visayas makasinati hinoon ug maayong dagan sa panahon karong simanaha. Apan nauman nga kalit-kalit nga pagkaumos sa mga localized thunderstorms. Samtang gitataw sa PAGASA Visayas nga bisan kon gideklarar na nila ang pagsugod sa panahon sa tinguwan. Apan masinati paghihapon sa Sugbo ang taas nga heat index, matag higayun nga muhinay, mawaa ang hanging habagat. Karong adlaw mitala og 40 degrees Celsius ang heat index sa Sugbo. Even though nag-declare ta ng ting-uwan sa Pilipinas, naagihapon ta monsoon break kining habagat dili naka-apekto sa atong nasod. So yan yung tinatawag natin na monsoon break. So mo peak mo sa kagihapon ng heat index.